Uy! Susto to na ni. Basa man imong kahoy. Kambyo tre. Kambyo buhat ko ini. Gaan na po. Layo pagitag ulian. Napahak pa jud. Nagrakto bang kita dire kay dura agyanan. Takal man gamay ko. Tidak ko malakuha. Dali dia kay watay sugnot. Buka tingak ko ay. Ayaw di ma. Garangan mo dalan dire. Uy. Isa mo gaharang ani po. Sorry boss. Kung garangan. Imo din nga kontre area pre. Ni sukod nako kay adili kay ako ning kontre kawayan ako ning area pre. Kani akong isa ka poste nga. Yes. Nagrew. Mataka lang ka mangga diri na ko. Ay, tao dia. Adili oy. Awa pa. Awa dia. Ako ning area. Ayo, tinggal na sir. Ako kami ang trabaho. Awa dia. Ayaw lagi. Awa na. Apa kita borak buka sini bilang tahu dia Buka kene. buka Gusukut ta ni. buka Gusukut ta dire. itu kan mana nih borak borak Bawa ya disuka. Disuka. Yung ka dire. Yo. Sama dai. Istorya na to bos istorya to ayo masuk pa istorya to relax na bos relax ayo Ayaw ba? Magkasala ka! Malagas-lagas mo. Subrahan mo ah. Ikaw ako isog ka trawa. Pati isog ka ito trawa karon. Isog ra maday mo namo dala dalag ay. Pero magawan na mo dala, talawan maday mo. Nagmamor lang ka. Nagmamor lang ka. Isog ka. Ikaw na ka. Okay. Uya, di mo kunti to. So na nalabar mo. Subaw ka. Kita ko diriyo. Grabe bit-bitan. Nubi. Pre, ora kita ko diriyo balik. Oh, agaling. Balik pilot na rugma dito sa hilot. Gusto basta magkunti to eh. Pilot na ugma. Oh, pati mo gawas sa kanina. Nalabar mo. Oh, namatay eh. Sa mga taon. Oh, tali kuntin tadi. Luyas jacket ang ron. Oh, tatiligid-ligid ako to griyor. Gisa lang. Ayo, so bitaw ra ni. Maninood man. Dili di kunti. Dili di kunti. Dili di hugas ta. Dili na kunti. Mangga na hulog sa mo. Dili di kunti maninood nito hanaan. Pas mo para. Pas mo para mo klaki. Gata yung pawa ni. Mangga oh nahulog sa iyo. Dili di kunti ta. Mangga nahulog. Dili na ni kunti ta. Wala kamera nga. Wala kamera oh. Kita wala ni kamera. Oh, no. Soy!